Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus natawo sa lungsod sa Bethlehem, sa yuta sa Judea sa panahon ni Hari Herodes. Unya may pipila ka mga tao nga maalamon bahin sa mga bituon nangabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan ug nangutana, hain man ang bata nga natawo nga maoy mahimong hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini didto sa sidlakan ug mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkabati ni Hari Herodes niini, wala siya mahimutang ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang mga pangulong pari ug ang mga magtutudlo sa balaod ug gipangutana niya sila asa man matawo ang Mesiyas. Sila mitubag sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang gisulat sa propeta, ikaw Bethlehem sa yuta sa Huda, dili ka iwit sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes ang mga dumuduong nga gikan sa sidlakan alang sa usa ka tigom nga tinago ug iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya iyang gipaadto sila sa Bethlehem ug giingnan, lakaw kamo ug pangitaan ninyo pag-ayo ang bata ug sa makaplagan na ninyo siya, pahibalua ako aron mo adto ako ug mosimba usab kaniya. Unya nanlakaw sila. Samtang nagpanaw sila, nakita nila ang bituon, ang mao gihapong bituon nga nakita nila didto sa sidlakan, ug naguna kini kanila hangtod nga miabot kini ug mihunong tungod kayod sa nahimutangan sa bata. Nalipay sila pag-ayo sa pagkakita nila sa bituon. Unya misulod sila sa balay ug ilang nakita ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nanluhod sila ug misimba kaniya. Unya giablihan nila ang gisudlan sa ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insinso ug mira. Pinaagi sa damgo gipahimang matngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Usa ka kahibudnganan nga ug atong analyson ba sa tawhanon natong analysis ngano ang mga pari, ang mga maalamon, ang mga magtutudlo sa balaod ug lakip na si Herodes nganong wa sila kamatngon nga si Jesus natawo na. Nga naa man gid unta to didto sa kilid sa palasyo. Diha ra man gid to sa ilang lugar. Nya mga tao hinoon nga purting layua gikan sa Pika sides kalibutan sa eastern part, naka dumdum manoon sa Ginoo hangtod gyud didto na gyud sa balay nga gamay nga gipuy-an gyud ni Jose ug ni Maria, na dumduman man, pero si Herodes wa gyud kadumdum. Pero kibaw sila pagpangutana ni Herodes, asa man mataong Mesiyas sa Bethlehem, kay mo na gisultis mga propeta. Nagtuon gud sila, nagtuon sa kasulatan. Nya kadto Hinoong wa magtuon sa kasulatan,
nagbasa sad, nagtuon sa bituon, nakadumdum. Nga naman, bawo mo. Okay, pangutan na ako na imong tupad. Ing na kadumdum ka, asang Ginoo. Naiuban ninyo, ni anasod simbahan, wala gyapon kakita Ginoo. Naidaghan eh. Kadaghan din eh. Bekin sa din eh, be, ang nakakita na yung Ginoo be. Tasa kamot. Tanawa, di ba wa? Sa to pa wa, ginay siguro ng inyong pagsimba. Klaro kayo? Wagi siguro. Liwat mong Herodes. Ngano nakakita to sila? Tungod kay naa sila'y pagtuo. Faith. Pagtuo. Muna, kami bitas una, nang eskwela mami seminaryo. Nga pagsod na namos theology, kay ba mo kung sa meaning ng theology? Ako nalimot sa ko. Kana ko nung theos, God man na siya, unya logos is study. So study of God. So theology, magtuon ta parte Ginoo. Pero ang among usa sa among mga professor sa theology, labi na gitong professor namo sa kaning dogma sa Holy Trinity nga usa ka Dios tulo ka personas, ang una dayon niyang pangutana, mituo ba mo sa Ginoo? Tuo mi Father. Sige, proceed na ta. Mag-discuss ta basta na atay pagtuo, kay wa tay pagtuo mo lalis ra ta. Sama na ro mga tao nga nagtuon sa Biblia, na memorize na nila hapit tanang mga bersikulo, pero nisangko sila sa siging lalis. Nga naman, wa may pagtuo, ang gisaligan ang ila ramang tawhanon na kaalam, kadto mituo sila. Nya pagtuo na nila, gisunod nila ang hayag sa bituon nga ilang gituhuan, nga mauni siya ang paila nga natao na ang Mesiyas, gisunod nila ang bituon. Gisunod nila ang ilang pagtuo. Nakamo karon din ni simba man mo, inigumas misa, musunod mo sa inyong pagtuo o musupak. Be ka no be, atong testingan. Niingon man ang Ginoo, kung tamparuson imong pikas aping, ipasagpa lang sang pikas, nituo ba mo nga mo na'y maghatag og kaayuhan sa imong kinabuhi? Nganong hinay mo kayo magtingog? Nagsulti man ang Ginoo nga aron ta mulambo sa atong kinabuhi, kinahanglan nga ibaligya nato ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Nituo ba mo nga makapalambo na sa kinabuhi? Manaw ninyo, but lang. Naikuwang nato. Unsa man dining pagtuo? Mao na ni ang bag-ong bituon, ang bag-ong kahayag nga gihatag ni Kristo. Sa wapas siya matao, ang bituon, literal nga bituon, nakita sa mga nagtuon sa bituon. Pero pagkatao na ni Kristo, wa na niya pasidlaka ang bituon diha sa langit, iya nang gibutang ang pagtuo sa atong kasing-kasing. Nya kung mosunod ta ani, pirmitang makakita o Ginoo, kay muhayag man ang atong palibot. Pero guwagan itay pagtuo, ngit-ngit ang atong palibot, dili ta kakitag Ginoo. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi tanan, lingi. Ang wa mo lingi, naas ka ngit-ngit. Lingi. Kakita mo, naamoy tupad. Kita ninyo? Sige, pangutan na imong tupad, nakita nimo ang Ginoo ni anak ko. Kaya ka na. Pangutan na ba? Nakita ni mong Ginoo nga ni anak ko. Daghan kay nato ang ato makita ni niglingin nga nasa ning palautang ay. Niglingi nimo kita kasi imong banang simba sa ning panuway dako ay. No, labi na ikita nimo sa imong luyo na asa ditong imong mga silingan nga maritis kay tanan. Kana simba-simba baya mausab pa bago ng batasan ninyo. Kana ragid kutob ragid ta diha. Muna si Herodes, pagkahibaw niya, nga nataw na ang hari, nga bagong hari sa Israel, ang nasiyang unahuna, patyon ko ni. Ang resulta, pamatay niya ang mga bata.
aron maapil og kamatay ang wa niya mailhi nga hari. O magisa kaila. Iyang gipatay na lang tanan. Daghan kay nato ingon ana, kusog kay mo patay aron dili mailisan ang imong pagkahari. Kinsa man mga tawhanang liwat ni Herodes kanang manimba na ang gianhi dinhi siging pangayo sa Ginoo. Siging pangayo. Hapit na lang mamatay, ngayo lang gyapon. Aka na din ang mangayog tambal pa dir taga-ikog tambal. Nga gasungkod na pila na may edad ni moron manang. Ay hapit na ko mo 85 pa der. Nga tabangi taon ko pa der palit og tambal para maayo ning sakit sa kong tuhod. Nako ay anak gina man ang basta tiguang na musakit ginang tuhod mo na kamatay na lang. Okay, ni kamatay nimo asa pa man musakit imong tuhod magsige na malakag higda. No? Hindi pa gyud makadawat ba? Sige lang yung pangayo, sige lang yung pangayo. Aka ni dinhi sa mga dagko kay lawas dinhi sa ato, mga ni dinhi, mga himsog kay lawas na apay kilay 2023. Mga hamis pakignaw, mangayo. Naku ka mga himsog ni lawas, ka mga dagko ni lawas, nganong magsige mamog pangayo. Sukat ta nagkita 2008 pata nagkita hangtod karon 2023 ngayo lang yapon didto pa ko Santo Rosario diri pa ko sa Palasyo SPFY hangtod na lang ni anak ko San Vicente na maulang yapon mo mangayo ikaramanggi mo hatag pa der nako unya anong sige mamog pangayo wa manggay mo mopalit og slot dinhi sig pangayo. Ang resulta, di ka kakita Ginoo kung magsigir kag pangayo. Kung ang imong gianhiron din sa Ginoo, tagaay kog healing sa akong sakit, tagaay kog kalinaw sa akong pamilya, mulampos unta akong mga anak, magbinutan unta akong bana, din unta ni magyaw-yaw akong asawa. Kana mga inaana ra gyud ba? Maka-abroad unta ko, makapalit unta mig house and lot, makaginansya unta ni akong negosyo. Kung maura gina imong sigihag balik-balik din simbahan, buangon ka. Herodes ka. Wa ka makakitag Ginoo. Tanawa ang tulo ka hari o kaning mga maalamon nga tao. Unsa may ilang giadtos Ginoo? Mihalad. Ang ilang giadto aron muhalad, aron muhatag insin sa to? Ilang gihalad? Insinso, mira o bulawan. Nihalad sila. Wa sila muadto aron mangayo. Muna ka mo ni amo din ni huwag mos kolekta ay mo pa siya pangayo. Ano sakto unsa may mong yampos Ginoo tabangi ko nga makapadayon unta ko paghigugma ni among silingan nga portigyod katabian portigyod mayuhang mudag daot dili unta ko mada sa iyang pagkayawanon mo padayon ta ko sa paghatag niya og gugma. O kana, nindot kaya ng pangayua. Ginoo, bisan nangabit ning akong bana, taga-itaon kong pagtuo nga makita unta nako nga siya gyud mao ang lalaki nga akong gisaaran sa kasakit ug sa kalipay, sa kahamugaway ug sa kapitos, sa sakit ug sa maing panglawas, hangtod mamatay ning panuay. Adiday, hangtod mi mga matay. Ana ba? Nga di unta mausab ang akong pagtan-aw niya bisan pa sa iyang pagkasalbahis na karon. Kana mo'y pangiuas Ginoo? Kay gusto kang muhatag? Ginoo, sunod simana makapalit na sa dunta kog slot aron mahuman na ning kumbinto nga gitukod ni Padre Ato Coronon sa among parokya pinaagi aning Padersiano nga ang naong murag slot. Ana. Sagdi lang kay ang atong halin ga. O sige, tagaan ta mog update. Congratulations sa nakakita sa Ginoo dinis atong parokya nagikan sa lain-laing nasod sa tibuok kalibutan, tanang suok sa kalibutan ug tanang suok sa atong nasod Luzon, Visayas, Mindanao. Daghan na kayong namalit nato, nagsuporta bisag wa sila dinhi nakakita sa Ginoo kay ang pagtuo naas ilang kasing-kasing. Gahapon, as of gahapon, ang halin nato sa DOPS, sa Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction, niabot na og 16,732 ka slots. Pakpak.
nag-survey na sagsugod ang atong mga contractors kay magsugod na tagtukod sa atong kumbinto. Pakpakan na to. Pasabot, paspasin na ninyong palit ang slot kay pinaspasay na ning ginastuhay, no? Naapay 38,268 nga dopes nga available. Palit lang mong tagsa ka slot kada Domingo. Kaya? O di makaya iirog-irog usa ka slot kada duha ka Domingo. Kaya? O di pagyud iirog usa ka slot kada buwan. Total kining atong trabaho kuno moabot man kuno nig mga 14 to 15 months ang atong trabaho sa kumbinto. So di pa mo mga matay makapalit na gid mo ani. Nya salamat kay kayo sa atong Misa de Gallo. Ako lang ning pahimuslan ang pag-report ninyo kay part man ni sa atong pagkakita sa Ginoo dinhi sa atong katilingban. Atong giusa pag kuan kaning atong sanim Tree of Gratitude and Petitions atong giusa sa ato sang nadawat nga mga tawgon ta na lang ni siya tingali og cash in sa Misa de Gallo. So sa Tree and of Gratitude and Satisfaction ang atong nadawat nga love offering 196,781.50 nya sa Misa de Gallo dinhi og sa mga kapilya. Ang love offering nga atong nadawat niabot og 1,361,234.75 centavos. So ang total 1,558,016 pesos and 25 centavos. Patpat. Last year, kuan ra to mga 900,000 ra to Misa de Gallo karon na 1.4 na. Ang ato sang gasto tanan, pagkaon, honoraria, prices, at atong kontes-kontes, stipends, bonuses, naghatag sa tag mga bonus-bonus sa pipilang nag-alagad, tarpaulins, transportation, niabot sad siya og mga 1,404,398. Ay mo pangatawa diya kay ang magdi ka mo gasto aron makita ang Ginoo. Katong mga hari ni baktas ko to katunga sa kalibutan, pila kay gasto nila ato? Di ba? Nya kita di ta mo gasto, nya nakita gyud ang Ginoo. Di ba? Mo na nga napay sobra nga 153,618 and 25 centavos. Pa kining tanan may gasto ta. Inyong libuton, inyong pananaw dinhin, may gasto ta, nindot sa noon ang resulta. Pero kung na itong dekorasyon sa buwak, kan itong buwak karon, nindot bate. Kana, mo gasto lagi ta. Pero aron makita nato ang Ginoo, o giunsa nato pagkakita, God is beauty. God is beauty. Naa gani ng beauty, naasay Ginoo. Na dinhi ato yung gi-promote ang beauty. Lingay mong tupad. Nakakita kag beauty? Ang imong tupad ba nakita nimo ang beauty? Wa gani pasabot wa kay Ginoo. Ikaw ba wa kay Ginoo? Kanang mga way Ginoo luos lang nagpanaway. Sige ra ginagsaway. Maghimo tayo na gamahal-mahal lang. Murag unsa mo wagi lami. Liwat ni sa pari dinhi. Maura na. Nya maghimo sa tag kanang mahal gyud ka. Usik-usik ani, mahal ani, kamahal ani. Mo na si Jesus kausa gibubuan og lana nga mahalon kayo perting humuta ingon des Judas, kausik ba ni? May pagibaligya ni nato ang halin ihatag sa mga kabos. Ingon des Kristo pasag din na siya. Hatag mangani mo sa mga kabos, ari na bas Ginoo di mo muhatag og nindot. No. Mo na nindot kay nang mamalit yung slot. Mo na dugang ani ang atong debosyon ni Santo Niño. Karon gabaha ang tao ngadto sa basilika. Gabaha ang tao. Partigyong daghanang tao. Muna manghinaot ang makakita ta na sila Ginoo. Nya kay daghan man nato dinhi dili kadto sa basilika, magpista punta dinhi as usual sama sa ubang mga parokya. So ang atong pista sa Santo Niño dinhi, sugda nato ang novena karong Pitsa 18.
niyang pista inigpit sa 20 city sa Enero adlawng Biyernes. Ana nya akong tan-aw ani para mo nindot-nindot og jutay mugasto tag mga 1.5 million. Haro man nindot-nindot ba? I-announce lang ako sunod. Ang ako lang iunag announce karon nga naa na sa tay special slot para aning 1.5 million. So mamaligya ko og 15,000 slots, tag 100 kada slot. Ang grasya nga atong madawat ani inigpalit nato mao ang SNJP. SNJP. Santo Niño's Joyful Power. Nindot kay title no. Kana magong bata, kanang bata ba? Grabe kay naggahom. Ang bata gamhanan kay na pero di na sila mag-uol pagpagawas ilang gahom. Lipay ra na. Tanawa ang bata, kapoy kay kastanan. Katawa-katawaan ra kas bata, maabli sa diyang imong naong, mawaim mong tanang problema. Kabantay mo na. Oh, kami ganing pare, kanang nay magpa-picture dire, nya ang bata mo tutok na ko sila pa dire, tutok nimo ang bata, nya mo smile ba? Makaingon sa ko, nindotas ang himong bata eh. Kanang musod ang iyang power ba? Kanang joyful kayo iyang power bitaw? Oh. Nya ako din pangutanon ang nagkugos, nya ikaw day asa man imong bana kay na say magpa-picture dire kami randuhan ako mura ra man sa tahinon ani og bana hinoon. Nya cute ra ba kaing bata hasta gakugos. Ay man imong bana. Say, wa ko'y bana pa diroy. Makaana sa ko nako, nindo ta manghoran. Amo nay pa. Pero wa ko magbuhat ana ha. Wa ko nagbuhat. Kanang kuan ba kanang maka power man na. Ma-attract yung kag bata. Ma-attract yung tag bata. Mo na kutob sa mupalit ani do na sila'y joyful power. Kana bang magkatawa-katawa ra ka, mausab na ang imong problema. Kana bang katawa-katawaan ra nimo, masulbad na ang tanan nimong mga kaguol. Palit mo, tag 100 raman, 15,000. Sa mauna lang ha, first come, first serve. Nganong ato maning gibuhat aron makakita ang mga tao sa presensya sa Ginoo. Ang tanan atong gibuhat dinig paningkamot kaning kumbinto pananglitan nga atong tukuron moabot ang panahon nga makaingon gyud mo, Lord, ni agi di ay ka kay kinsay magdahom nga mahitabo ni ingon ani. Ikaw ra gyud nagtandog sa among mga kasing-kasing aron may makakita nimo ug mopaambit sad mi sa among gasa, dili na tingali bulawan, insenso ug mira, pero mga gasa nga mga slots, mga in-kind, mga bugas, mga noodles alang sa mga tao nga imong gimahal ang mga kabos, ang mga nanginahanglan. Nya in return, mahimo sadtang malipayon sama sa mga maalamon nga mga tao. Sa ikaduhang pagbasa, giingon diri ni San Pablo, dili na ta mga langyaw, kitang tanan anak nas Ginoo. Muna ang tanang kalibutan karon atong nakita nga mitan-aw nas Ginoo, labi na ni Santo Niño, labi na sa dinhis atong parokya. Pasalamat kita anis Ginoo. Manindog ta mga anak sa Ginoo.